Ang natatanaw. Tigsog man sa sweepstakes. Ina, ito nangilabot. Ito nga naman siya. Ay, sige, labot ka, bro. Pagkanta, imo diya, bro. So, Kaya kay kana si This is the moment, my final test. This is a reckon, a cell phone reckon, San Pedro. Ah, Pinindot tingog ni mo, dong. Ay, tisoy na, tisoy. Ah, tisoy, tisoy. Tisoy, tisoy, nagtura. Ah, sorry ato. Mimi, kingin. Ah, ah, Kuan, galing, ah. Gusto ka masikat? Oo, siyempre. Kung Kisa gusto ka ba masikat, ako'y tanyag, galing mo. Ako may may manager. Manager? Ako'y, Magkurakot mo lang. ako'y mag-manager, ako'y mag-manage ni mo. Sure. Sure, Sure. tisoy, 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 tisoy. Ihatag ka niya akong talento. Bisig Tagalog ko bang burger. Ani? Ah, Ah, di mo na ako kinahanglag manager. Ayaw! Diyan ka lang sayop, do. Ang imong kaugmaon na sa akong mga kamot. Ha? Mao ba? Nahibaw ba ka na? O karon ba ka kahibaw? Ah, magpa-audition ba Kung man sa'yo ko? gusto nimo, manindot imong future o kay future? Ha? Ah, siyempre, manindot akong future. Wes, dali ka sa kuha. Unya kayo magpa-audition ba man ko? Ako'y bahala nimo. Kaila ko ng mga tao sulod. Mao ba? Ha? Kita ka na tigulang nga stricto ayo. Oh, Oh. Kana mo interview no. ano tudlo nito hanan? Ha? Ayaw ko ano. Ah. Oh. Kanang tigulang naga kuan dia kanang nagakanta mo na o nagapakanta mo na ako kaila ha? Ah, sige, sige, sige. Di ka nas Manila so. Ako naman daw sunod. Okay, ako'y balano. Gusto ka mo nagay kogmaon o kay kogmaon? Gusto na. Diri ka sa kuha. Kung Okay. gusto kang kogmaon, ha? Oh, si pangalan nimo. Okay. Ha? Si pangalan nimo. Johnny. Danny. Ah, Oo. Sir Danny. Oo. Kadai lang gitawag na ako Sir Danny ha. Okay. Okay. Sige, kantahin mo na yung kanta. Kanta mo. Bilis! Bilisan mo at ako'y gutom na gutom na. Ah, Sir Arman, Ano? Ano pa hinihintay mo? may kamukha po kayo na may sa Huwag mo na sabihin. Gusto mong hindi ka na mabuhay. Kumanta ka na. Bilis! Oh, ayaw, ayaw, ayaw na. Do, do, do. Ayaw na ko na nga. Parang na siya katong mayor nga nadakpan dito sa kana. Sa bato, ha? Ay, ikaw, anong ginagawa mo dito? Ah, wala, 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 wala. Umalis ka. Ah, sige, kantahin. Kantahan na. Kanta. Bayot siguro. Ah, sige, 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 sige. Ah. Ako, sir. Sige po, kakanta na po. Malayo ang tingin. Ah, wait, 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 wait! I don't like the song. It's so old. It's so old. Wala bang giling-giling konti dyan? Ah, Sir Arman, Kanang giling. Gusto ko yung gigiling ka. ah, okay po. Gigiling-giling. Giling. Ay, wait, wait! Huwag yan sa kapilayan! Ay, giling po eh. Gusto ko giling, ha? Bilis. Giling! Ah, si Juan, direct giling. Ano ba? Pakialamero ka. Ah, ah, sige po, ito na po. Ayan, yan ang gusto ko. Kahit wala pang lyrics, ganahan na tayo. Ah, hubad konti, hubad konti. Ah, pwede ba yun? Ay, kung gusto ka maartista, ganyan talaga yan. When you remember those nights in the sun. Ah, Okay na yan, okay na yan. Ay, lista ko yung pangalan mo, ha? Ah, ito yung hotel number ko. Salamat po. Salamat po ha. Salamat po. Sige, next, next. Sir Dan, tawagan ka ko ato, Sir Dan. Ah, tawagan ka. Murag ganahan mi sa skuha. Tisoy, ako'y bahala nimo dito ka sa balay. Ako'y mo istorya tong tigulang si Arman na. Kailan mo ato? Kailan ako to? Ako'y bahala okay kayo to, okay kayo to, tigulang to. Close kay mi ato. Dito ka sa balay kay para ma-monitor ka nako kaya ko mag-manage nimo ha. So, naagyo day puruhan nga ma... Naa lagi sa tingog pa lang nimo daan bisag makut. Pwede kayo. Pwede na i-tape ng imong tingog. Tape? Oh, i-tape mo sa kanding. Basi gusto ka dito ka sa pikas mga tagtalin. Ay, di mas baka na eh. Di mas baka. Ah, oh, gani. Sumuli na ko, sir. Oh, ayaw, ayaw, ayaw. Ako, uban sa balay. Ha? Dali mo mga sanina. Mga gamit palagat ni mo, dali dito sa kong balay. Mo ko kapananghid, sir. Ayaw! Uban ka na ko sa imuhang... Usa man, gusto. Gusto ka mo lagay kog maon o may kog maon? Oh, siyempre, Pwes, ko kung gusto ka, dali ka sa ha? Baby, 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 my baby, baby, Oh, Tisoy! turi, turagu, sadaku, kadaku. Ay, sir, Gusto ka niya? ano, practice lang ko, sir. Ay, sige ko na yung tingog ni magpapunog ka. Oh, sumuli ko, Unsa sir. man, unsa man, di ba sa'yo, unta ka? Ikaw, ayaw ko, ayaw pag sige, o kani. Okay, sir. Ay, sige, o, kanta-kanta diha kayo, matulog ka na yung mga paos ka. Oh, baby. Ayaw, i-transform na na, i-transform na na ako niya yung tingog. Ano yan? Ikaw ba? Sir Dan? Ako kini. Ayaw sige, kanta-kanta diya. Suy ko. Ano naman pangalan? Daniela na. Daniela. Just call me Daniela. Ano may... Daniela, muuli na siguro ko. Ayaw. Sa man gusto ka ma... Gusto ka na kay kaugmao. Uwa kay kaugmao. Gusto ka mo sikat. Oh, oh, siyempre. Gusto mo ka mo sikat. Oo, gusto. Pwes, dali ka sa kong puder. Sure ka mapasikat ko nimo? Ako'y bahala nimo tanan. Basta kay buhato nimo ang tanan. Sa usay akong gustong pangayoon. Masahan mo, gusto ka sikat, dili? Gusto. Oh, pwes. Plastar na. Daniela, Plastar na. Kabayot mo na ini. Ay, ayo. Dilan na. Ayo, maluoy ka. Pastilan, may lulo. Plastar. Maluoy ka. Ayo. Kasahon na ba? Ayo. Daniela, sure ka tawagan ko ato? Ako'y bahala nimo. Tawagan lagi ka. Ha? I'm so sorry, iho. Hindi ka dumating nung gabi, binigay ko sa iyo ang hotel number ko. Hindi ka matatanggap. Pasaylo na, pasaylo. Ah, ganun po ba? Wala na po bang chance? I'm so sorry. Babalik na kami na Maynila. Mag-ingat ka na lang. Bye-bye. Oh, ha? Masa man, Soy? Okay kayo, no? No. No, dili dayon. Unsay okay? Okay kayo. Ay, kung kuan-kuan na ba? Buy irgo ko. Pukot-pukot man ang imong na. Balik ba? Congratulations daan kinadawat na. Unsay nadawat? Like nimo. Buy ikaw. Ay, Ay, dire ay ko. Unsay nadawat? Unsay? Ba okay naman dawat naman ka? Si Piki man di ka. Wa man di kaila itong tiguang sa imo ha. Gusto kailangan close mo ato? Si Arman. Ay, pero dali ba? Uhaw na kayo ko. Duga na kaya ako Uhaw na kay ka? kinahanglan ba? Uhaw na kay ka? Oo. Uhaw na uhaw. Imna ni akong kinungo. Ano yung kong isok, ma'am? Traitor ka. Ano yung kong isok? Imo na akong gigamit, wala di kilabot. Ako na po'y mabalo ko. Traitor kang bayota ka. Imo na di akong gilingla. Ayaw, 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 Ano mo mga gamit? Kamong kagon ko ni. Ako sabi to, agay, hindi mo malaya. Wala ko. Agay, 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 sa kong kuto-kuto, sa kong apapang, ikaw kong kalawasan. Sa pag si Bato. Soy, pasaylo ako, Soy. Mahal ko ikaw, Soy. Bayuta. Mahal ko ikaw, agay, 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 agay. Imo na ba nila makatakot doon eh? Walang yabang. I hate you na. I hate you. Duha na ta, Soy. Duha na ta, Soy. Help. Ay, tisay. No way.